Naong John nga atong gibasa, ang book of John chapter 21, nahitabo ni siya after si Jesus Christ na banhaw gikan sa lubnganan. Okay? And iyang gibalikan din ni si Apostle Peter, and we know nga nining panahon na si Peter nag-backslide na naulaw siya sa iyang gibuhat ni Christ, inibalik siya sa iyang old life, and nanagat siya. Supposedly si Peter to as a field, to as ministry. This time nanagat si Pedro, and gibalikan siya ni Christ para pabalikon sa ministry. Pero unique si Christ muhatag og tawag sa kinabuhi sa matag usa. And this time isa sa hatag ni Christ nga pagtawag sa atensyon ni Peter, ang isa ka panghitabo nga seldom lang mahitabo sa mga professionals nga mga fishermen. Wala sila'y kuha tibok gabi. And knowing nga si John the Beloved, si Pedro, yung mga igsoon diya sa unod o igsoon sa Ginoo, nagdako silang mananagat. And gani, according sa isa ka historian, Jewish nga historian si Josephus, yung Sea of Tiberias or the Sea of Galilee, isa ni ka-productive kay nga lake or sea. Daghan kay isda gini nga lugar. O tagsa lang kaayo sa usa ka mananagat nga managat dinhi nga wala gyud kuha. This time nanagat sila, ingon ang Bible ganina sa John 21 verse 3, wala gyud sila kuha tibuok gabi. And knowing tibuok gabi silang nanagat, so pila ka oras, mga 8 hours, wala pa gyud sila kuha. Empty ilang nets. And then i-visit si Christ nila. Si Christ nasa unahan sa baybayon, enough nga madungog lang ang tingog ni Christ. Ingon siya, mga anak, naaba mo'y kuha? Have ye meat? Naba mo'y pagkaon? Ingon sila, wala gid may kuha tibuok gabi. You know what? Kini nga scenario, isa ni ka reality sa atong life. Over time, kayo dinhi, kayo didto, pero kulang gihapon. Ka-experience? Yes. Nganong kulang man, naman unta tay work, naman unta tay source of income, ang uban ay business, dili man tata para sa uban nga manglimos da sa dalan, pero usay maka-experience ta nga murag wala gi kuha. Bakante gyud. Asa padulong di ay ang ato ang mga incomes, ang blessing nga gihatag sa Ginoo. So ang life nga tong hisgutan karon, imuhang life. Somehow dili man ta mananagat dinhi. I don't know kung naa dinhi nato kabao sa panagat. Pero dili ta mananagat gid siguro by profession kay wa man tas baybayon, pero natay mga trabaho. Pero night time sa atong trabaho nga usahay wala gid tay kuha. Kulang. Natay work, pero maglisod tag palit sa atong mga daily needs. Maglisod tag support sa isa ka loved ones nga nasa ospital. Kulang pa gani sa atong mga panginahanglanon. Maglisod tag paghatag sa tuition sa atong kabataan. And you know what? Daghang kay gisig amen. Dungog ko nyo, wag ko kuman, nag-amen na dayon mo. Okay, bantay bitaw mo unya, di mo angkon na niha, mo amen na. Okay. Reality sa atong life, ngano man na siya. And I believe nga naay dako nga message ang Ginoo sa mga empty nets nato. Bakanti nga bulsa. Naay dako nga message ang Ginoo, and tan-aw na tuon sa message niya kang Peter, kay ang message niya ni Peter, probably mo po'y message niya sa imuhang life karon. Now, tanaw na to sa verse 1, John chapter 21, nasa sa Sea of Tiberias, or gitawag po niya Sea of Galilee. And na din si Peter,
And most probably si Peter ani nga time taod-taod nang wala bag naa siya sa iyang point nga nahiubos gapon siya. Nahadlok, nabalaka, no? Na ang panahon ani ang mga disciples ni Christ dili na kayo pa na naka-active sa ministry, okay? Makita nimo dinhi ang main intention dinhi ni Jesus Christ. And pag-abot sa verse 3, nanagat sila, wala gyud sila kuha bisag ibis na lang unta to. Wala gyud. Verse 4. Sa diyang kadlaw na, igo-igo na misubang ang adlaw, kita na ang tao, okay? Di pa gid fully na kahayag. Si Jesus Christ ni bisita nila. Naa siya sa baybayon, naa siya sa atbang sa kanabang part na walay tubig. Ingon din si Christ. Okay. Naa ba mo'y kuha? Verse 5. Ingon din sila, wala may kuha. Tanawa sa verse 6. Ang verse 6 mo'y kanang interesting kayo. Ingon si Christ, okay, itaktak inyong pukot sa right side. And si Christ, wala siya experience sa pagpanagat. Dili siya fisherman. Iyang amahan si Joseph biologically o legally, although dili gid niya wa magoy sexual intercourse na tabo ni Joseph og ni Mary. So biologically di gid niya father sa earthly life di niya father si Joseph, pero sa ngalan nga siya ang husband ni Mary, legally tawag siya nga amahan gyapon ni Christ. Si Joseph dili fisherman, usa ka panday si Joseph. So walay background si Christ sa pagpanagat. Ingon siya, itaktak sa right side inyuhang pukot. Nagabalo ta sa story nga didto ilang gitaktak, ug sa ubang version ani sa gospel books, ningon pa gyud si Pedro, Ginoo, diha naman migikan. Nitaktak na mispukot diha pero wala gyapon ay sulod. Pero ningon si Peter, pero tungod sa imong command, itaktak na mo balik. Tungod kay nisugo magkag-usab, tungod kay ikaw man among master, ni obey gihapon si Pedro. You know, first lesson na ito makita. Apart from Jesus, we are powerless. Apart from Jesus, we are powerless. Bisag professional nga mananagat si Peter, pero kung di gid siya i-bless sa Ginoo, wa gi mahimo iyang profesyon. Professional nga mananagat si Pedro. Yes, wala nila ni eskwelahe, pero ngalan nga nagdako siyang mananagat, iyang mangigsuon mananagat sila. Expert sila. Pero once ang Ginoo gani mo ni mulihok, bisan sa atong skills, abilities, and professions, wala gi mahimo if ang Ginoo mo'y mohatag og message sa ato ang kinabuhi. The same content nga gihatag ni Christ sa John chapter 15. Now, follow me, atras tagbalik sa John chapter 15. Sadang si Christ naghatag sa isa ka illustration sa usa ka vine. Sa vine. Tanawa sa John 15:5. Ingon din si Christ, I am the vine, you are the branches. And he that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, you can do nothing. And ako i-shortcut ang whole story ni Christ. Ingon si Christ, siya ang punuan. Ang individual member sa church, mo'y mga sanga. And ingon si Christ, dili mo mamunga hangtod dili mo connected nako. So wala mo'y mahimo gawas kung kamo connected sa vine. And ang point din ni Christ is, dili mo mamunga. You know ang fruits, kabalungon sa ning fruits, muni siyang outcome sa atong labor. Fruits. For example, kung nagtrabaho ka sa isa ka company, kung i-bless ka sa Ginoong fruits, kung kugihan ka nga empleyado, may kag performance, dili ka magsigig ka late, and maayo kag dealing sa imong kapwa employer workers, ma-promote ka, mo saka imong ranggo, sakahan ba imong salary, it means gi-bless sa Ginoo ang fruits.
Ang imong income, ang imong sweldo, makonsider na nga fruit sa imong labor, resulta sa imong kahago. So mo-mention gani ang Bible og fruits, mao ni ang butang nga atong gusto maangkon sa atong paghago. Fruit, result sa imong pagpaningkamot. Ug ingon si Christ, you cannot bear fruit gawas kung ikaw connected nako, or wa kay mahimo gawas kung ikaw maminaw nako. And experience sa mga apostles dinhi. This time si Apostle Peter layo pa sa Ginoo. Kay pagkabanhaw ni Christ, ang first mission ni Christ ang pagbisita sa mga na-discourage nga mga disciples niya. So gipang bisitaan niya tagsa-tagsa. Muta kung si Judas buhi pa apil ng tato bisitahan. Pero wala naman, si Pedro iyang gibisitahan, iyang pabalikon sa ministry. And makita na to dinhi nga once distansya ta sa Ginoo, distansya sa Dios ang mga panalangin. Yes, unsaon man pag-determine ang blessing from God o blessing sa kalibutan. Bless biya ang kalibutan. Dakog kalahian. Dakog kalahian. Kay kung atong tan-aw ng blessing lang literally sa material, well, makaingon ta, sakto si David. One time si David ingon siya, Lord, nganong gi-bless man yung mga pagan ug wicked nga kings. Nagselo si David one time, kay ang mga silingan nga mga hari nga nagsimbag lain nga mga Dios, kuyo kay mga armies, baga kay mga wall, daghan kay resources. Ingon si David, dili man ni mga Dios doon, Ginoo nganong imo maning gi-bless. Ang common thinking sa tao, nganong mo bless man ang Ginoo sa mga dili maayo Dios nun nga mga tao. Pero actually ang reality, dili tanang butang atong na-receive gikan sa Ginoo. Kung saan pag-determine kung blessing ba na sa Ginoo or dili. Okay, Proverbs 10:22. Sa Proverbs 10:22, makita na to dinhi ang result sa blessing sa Ginoo sa atong life. Common, ako naman yung nabasa nga verse, Proverbs chapter 10, verse 22. Ingon dinhi, the blessing of the Lord, it maketh rich, and He added no sorrow with it. So once ang Ginoo mo bless nimo, kana siya nga blessing, muhatag ni siya joy sa imong heart. Muhatag ni satisfaction. Once ang Ginoo mo bless, bisag simple kay ang hatag nimo, mobilin gini good nga memories sa imong life. Oh, for example, si Moses, sa diyang gitawag sa Ginoo padulong sa Egypt, pagkuha sa katawhan sa Ginoo, unsa may gihatag sa Ginoo para kang Moses magamit niya didto. Ingon taon si Moses, Lord, stick lang maning naa nako, sungkod lang. Simple kay nga butang. Pero sa diyang gibless sa Ginoo ang simple nga butang nga naa ni Moses, mihimo nig dagkong achievement dito sa Egypt. First, ang mga serpent sa mga magician ni Pharaoh nga nahimong serpent. Di ba naman to siya yung mga sungkod, nahimong serpent? Ang sungkod ni Moses nahimo pong serpent. Gipangkaon ang mga serpent sa magician. Next, ang Nile River nga mo'y nahimong source of kanabang survival sa Egypt. Naghatag nilag supply sa water, nahimong blood, nahimong red. Gigamit sa Ginoong instrument ang sungkod ni Moses. Na-stranded sila sa Red Sea. Coming na ang soldiers ni Pharaoh para pabalikon, upatyon, ginoong uban. Ang sige mo, pinagi sa sungkod ni Moses, iyang gitungod sa Red Sea, natunga ang Red Sea, nakatabok sila. You know what? Simple kaayo ang nang Moses, pero kay gibless sa Ginoo, mihimo og history. Mihimo og kadaugan. And bisan sa atong life, yes, sa atong life. Paso dyan, simple naman akong talent. Pero once i-bless na sa Ginoo, mo promote, mo hatag nag-promotion sa imong life. Paso dyan, simple naman kong empleyado. Once i-bless sa Ginoo na ang pagka-simple nimo, muna mo hatod nimo sa next level nga promotion. Simple naman akong income, Pastor John. Ipa-bless na sa Ginoo. Pila ka mga estudyante mapagraduate ana sa college.
Mabitaw na ay uban nato, gikan man ako simpleng tao, simpleng pamilya, pero ang nakagraduate nimong professionals, tud kay gibless sa Ginoo ang mga ordinary things. And the same is true sa atong life. Once ang Ginoo mo bless, ma-ordinary man na, madinagko, muhatag ginig joy, memory, history, kadaugan sa imong life. Pero bisag unsa kadagko ang atong harvest, dagko kitag sweldo, pero once dili mo bless ang Ginoo niya na, usay mo hatod pa na nato sa trouble. Daghag nag-away tungod sa wealth, tungod sa kwarta. Daghag magsuon nga wala na nagtingganay tungod sa kwarta. Daghag na guba nga pamilya tungod sa kwarta. It's because dili tanang kwarta gikan sa Ginoo. Pero once ang Ginoo muhatag ana, muhatag ginig harmony, peace, kadaugan sa atong kinabuhi. Amen. Yes, munang dili gid ta kaingon nga bless ko kay daghan kog inani. Gibisan ang gagmay, usay mas blessed pagay sila compared nato. Nindot nang i-bless ta sa Ginoo sa daghan, unya gikan pagyud niya, muhatag nag so much joy and achievement sa atong life. Number 2, second lesson. Aided by Jesus, we are productive. Aided. Aided, it means guided, gi-directionan, gi-assist. Aided by Jesus, we are productive. Gawas kung ang Ginoo manghilabot na sa atong kinabuhi, diha pa ta mahimong productive. Diha pa ta mo produce, diha pa ta ma-bless. Tanawa gud sa verse 6. Verse 6 to verse 7, John chapter 21. Okay, balikan na to gamay ang nahitabo. Verse 5. Ingon si Jesus Christ, "Children, have ye any meat?" They answered him, "No." 6. And he said unto them, "Cast the net on the right side of the ship, and ye shall find." They cast, therefore, and now they were not able to draw it for the multitude of fishes. Sa nilang gitaktak dito, notice niyo, naminaw sila sa instruction ni Christ. That's number 1. Number 2, ni-obey sila. Wa lang sila naminaw, ilang gi-apply ang instruction ni Christ. Sa laing version, sa laing gospel book, kapoy na si Peter. Lord, diha namigikan, wa gyapon na diha. Pero sige lang, kay tungod man, ikaw man na, among buhaton. So ilang gitaktak, pero bisag kapoy sila, pero naay obedience, ilang gitaktak, ingon ng Bible, naglisod sila bira sa pukot, kay daghan kayog isda. Gani, gihap pagyud nilang isda. Ang dagko, 153 kabuok. Napitaw diyan. No? 153 kabuok ang dagkong isda. Oh. Ang babay, 1, 2, asula ihapon na. Pero manotice ninyo, sa dihang naminaw sila sa instruction ni Christ, niabot ang blessing. Baliktaron na to. Ayaw paminaw sa instruction ni Christ, walay blessing. Ang pasabot ana is, kulang gihapon bisag daghan tag income. Dili na bless. So ang blessing wala sa ato nakuptan, naa sa impact respond nato sa atong na-receive. Kay naay gitagaan og daghan pero gikulangan. Dili na sa imong gikuptan, naa na sa sulod. Naay gitagaag gamay pero nag-ambak-ambak sa kalipay. So wala sa na-receive kundi naa sa ato ang inner karakter. Unsa ta mutan-aw sa blessing sa Ginoo. Now, balikan gud nako ang Psalms chapter 1. Sa Psalms chapter 1, ang Dios naghatag og principle dinhi sa blessing. Blessing of abundance. Gani ingon si ang Ginoong Hesus sa John chapter 10 verse 10 nga abundant life gud ang gusto niya sa iyang katawhan. Tanawa ang Psalms chapter 1 verse 1 down to verse 3.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. The word blessed, it means happy. Happy is the man. Or ingno na lang nato, bulahan ang tao. Sa Bisaya pa, nindot ang term gamiton, bulahan. Tanawa ha, ang kalibutan, ang secular mo ingon ta, uy, bless kay ka ba kay dako kag sweldo. Di ba mo na ang perspective sa secular? Uy, bless kay ka ba kay dako kay kag balay. Uy, bless kay ka ba kay nindot kay kag sakyanan, daghan pag yun. Uy, bless kay ka ba kay kanang daghan kag business. Well, blessing magina sila tinuod. Pero dili na mao ang main nga pagtan-aw sa blessing. Ingon ang Ginoo, bulahan or bless ang tao nga wala naminaw sa instruction sa dili mao nga mga tao. Naminaw mo? It talks about instruction. Ang Psalms chapter 1, dili blessing ang main issue dinhi, kundi ang source of instruction. Kinsay naga-instruct, naga-guide sa ato ang life. Og ang blessed nga tao, dili tong daghan kaayog kabtangan, kundi katong naminaw sa instruction sa Ginoo, dili sa instruction sa kalibutan. Padayonon ko basa. Verse 2. But his delight is in the law of the Lord. Unsa maning law of the Lord? The Bible, the word of God, mo ni siya ang law of the Lord. Okay? And in his law doth he meditate day and night. So nagabasa siya matag adlaw o gabi. Mao ni ang blessed daw nga tao. Again, usbon ako, ang tao nga blessed katong nagabeditate sa word of God. Tanawa ang result, verse 3. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. The result is, sama daw siya sa kahoy nga natanom kilid sa sapa. Well, ang kahoy nga natanom kilid sa sapa, fruitful gyud, productive. Tamis kig bunga, dili maulahi siyang season. If season sa ting bunga, mamunga sad siya. Bisan gani, no, ingon dinhi, iyang dahon dili mga lagas. Inani ka healthy ang kahoy. Tanawang kahoy nga naa sa uga kay ngayuta. Ang bunga dili healthy, gagmay kig bunga, usay kung ting season na sa bunga, wala say bunga. Unhealthy ang kahoy once layo ka sa tubig. Pero dinhi, once daw ang tao guided sa instruction sa Ginoo, naminaw sa instruction sa Ginoo, sama sa kakahoy nga nagabitbit og daghang bunga. And it talks about blessing. Blessing. I-bless ka sa Ginoo. Once nagabeditate. Tanawa si Pedro ug ang mga disciples. Sadang nadungog nila si Christ, ilang giobey, ilang nadungog. So it talks about instruction. So once naminaw ta sa Ginoo niya atong gi-apply, ang Ginoo mo bless. It means it simply means ang kwarta nga atong ma-receive, ang promotion nga atong ma-achieve, result lang na sa pag-bless sa Ginoo nato. Dili gid to mao ang blessing. Amen? Result to sa blessing. Asang blessing? Naa sa iyahang words. Naa sa iyang instruction. Once i-bless ta sa Ginoo sa wisdom, mo follow ang application. Munang ma-promote ta, i-bless ta financially, i-bless ta physically, relationship, sa atong career, sa ubang aspect, musunod lang na sila. Kay ang blessed daw nga tao ang naga-obey, naga-follow, nagabasa sa word of God day and night. Amen. Amen. Now, tanaw na to din sa Matthew chapter 6. Another principle nga atong tan-awon. Matthew chapter 6 verse 30. Common nga verse pero atong balikan. Okay.
Matthew 6:33, during ni sa sermon ni Jesus Christ sa bukid. And tanawa gitudlo niya dinhi, kung basahon nimo actually gikan pa sa verse 25, 25 down to verse 29. Kung basahon nimo ang content sa Matthew 6:25 to 29, naghisgot si Christ sa needs. Ingon si Christ, ayaw kabalaka unsay imong kaunon, unsay imong imnon. So basic need na siya. Ingon pagid siya, tanawa og mga sagbot sa yuta, wala man sila kamot, wala sila tiil, pero gisininaan sila sa Father. It means kumpleto sila kolor, buhi sila, managhan, di ba kanang sagbot? Mo nang nindot himuong tanom sa garden ang sagbot. Kaya ka na magtanom ka grows, kapoy gisig bisbis, fertilizer, mamatay ra gyapon. Tamni ganig sagbot. Di ba? Tamak-tamaki, unsa, mudaghan nagkalit. Muna nindot himuong tanom ang sagbot. Okay. May na lang nawatan himong sagbot. Pero ingon si Christ, tanawa ko ng mga sagbot, ginahimo naman ang sugnod, ginadauban, pero tanawa sila, healthy, nanubo lang, nanaghan pag yun. Ingon din si Christ, unya, mas valuable pa di ang sagbot kaysa nimo nga anak ka sa Dios. Ingon din siya, kita mo ng mga langgam, na naman sila sa bukid. Wala sila kamot para makapananom, wala sila kamot para makapaningkamot silang kagulingon. Pero gibuhi sila sa amahan, gipakaon sila sa amahan. Ingon din si Christ, bililhon pa ba ang mga langgam kaysa imong kinabuhi, anak ka sa Dios? So si Christ nagisgot siya about needs, blessing. Kay mo ni pinaka-common gyud nga giapas sa tao, abundance. Ingon din siya sa verse 30. Wherefore, if God so clothe the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall He not much more clothe you, O ye of little faith? So ang reason sa atong disobedience is lack of faith. Once wa tay salig sa gisugo sa Ginoo, dali kayo ang pag-disobey. Nganong ang tao mo disobey? Tungod kay wa siya salig sa nagsulti. Pero kung kumplito tag salig sa nagsulti, mo obey man gyud ta. Actually, mo nang trust and obey magkuyo gina. Gamay kay mo pagto, ingon pa si Christ. Tan-awa sa verse 31. Verse 31. Therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or with all shall we be clothed? 32. For after all these things do the Gentiles seek, for your heavenly Father knoweth what ye have need of all these things. 33. Muna si conclusion ni Christ. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ingon si Christ, pero isang hunungin na pagunahuna unsay kaunon. I'm not saying nga di na mo plan, pero ang punto ni Christ is, ayaw kaayo pagsigig paningkamot para sa imong kaunon, nga mabiyaan na nimo ang imuhang business diha sa Ginoo. Ingon siya, pero unaha ang kaayuhan. Actually, seek first the kingdom, it means tanan nga butang nga related sa Ginoo, it's a part of His kingdom. Ingon siya, unaha na, tagay nag-atensyon. And then, all these things, tanawa, what's I mean on some of those things, in siya all. Unsa ang all? Balik ang Matthew 5, 6, 7, ang all these things diha, ang ato ang basic needs, o ang even ang atong mga wants. Tanang butang nga gusto na itong maangkon, o tanang butang nga kinahanglan na ito, munang gingon ni Christ, all these things, tanawa, shall be added. Added means mo follow lang. It means dili gid siya dapat ang main priority nato.
Otherwise, wala tay makuha, wala tay madakpan. So, ang blessing di ay, if nag-obey ka sa Ginoo, and then ang resulta, muad siya nato, mudugang siya sa atong mga gikinahanglan. Manotice yung term gigamit is add. It means dugangan lang niya, kay ngano, dili gid kaniya pagahutdan. Nasabtan. Walay anak ang Dios, ingon pang David sa Psalms 37. Walay anak ang Dios nga iyag yung hutdan nga to the point nga manglimos na siya. Walay inaanak nga Dios. Yes. Kung kita tagtaw manglimos sa highway, unsay musod sa tungod na asa kang amahan anino? Asa kang inahan? Syaro wala gi nakatan-aw ang mahan. Ang father ang mablame, ang parent ang mablame. Dili inana atong Dios kay bisan sa time nga nag-usik-usik ta sa atong sa iyang provide nato. Gikaluy-an gyapon ta niya, gihatagan gihapon ta niya enough nga makabalik ta sa Ginoo. Now ang point nako is ang instruction sa Ginoo mo'y tinuod nga blessing. Once guided ta sa instruction sa Ginoo, mo follow ang blessing. Otherwise, bisag unsao na tog pagpaningkamot kung dili ta guided sa iyang instruction, kulang gihapon na. Dili gihapon na makapag-graduate sa imuhang anak. Dili gihapon na makaproceed, makapursue sa imong mga big dreams. Pero bisag simple lang na, pero guided ka sa instruction sa Ginoo, muhatag nagdagkong achievement sa imong life. Amen. Tanawa, Philippians 4:19, ingon si Apostle Paul, unsay basis asa ginakuha sa Ginoo ang pag-bless sa atong life? Philippians 4:19. But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Dato atong Ginoo di sa mahutdan. Okay? Now number 3, third lesson. Okay, Jesus offers assurance of blessing when you are working for Him. This time, pagbalik din ni Christ kang Peter o sa mga apostles nga na-discourage. Ang main intention din ni Christ, dili man para tagaan sila daghan, kundili para tawgon si Pedro ug balik sa ministry. Ingon si Christ, wa mo'y kuha, kasi itaktak sa right side. Gitaktak nila sa right side. Daghan kayo, again, nagpatabang pa sila kuha sa pukot, kay bugat kayo, di na makayag karga. Ingon pag yung Bible, wala na ngagisi ilahang pukot. Kay usually, if yani kadaghan na ang kuha, wala, mga gisi na ng pukot, no? Wala nagisi ilang pukot. Nidunggo sila, nga daghan kay sila kuha, tanawa ha, pagdunggo nila, tumbasahon, daghan kay sila kuha, nagatang na si Jesus Christ nila dito sa baybayon. Tanawa, 7, John 21:7. Therefore, that disciple whom Jesus loved said unto Peter, It is the Lord. Now Simon Peter heard that it was the Lord. He girt his fisher's coat unto him, for he was naked. It means ang upper, wala siya t-shirt ba, kaya nanagat man sila, iyang gibalik yung coat, and did cast himself into the sea. 8. And the other disciples came in a little ship, for they were not from land, but as it were 200 cubits, dragging the nets with fishes. Verse 9. As soon then as they were come to the land, they saw a fire of coals there, and fish laid there on the bread. Ingon si Christ, Jesus said unto them, Bring of the fish which ye have now caught. So pagdunggo nila, si Christ nag-atang na. Tanawa ha, sa baybayon, imagine mo, ngit-ngit pagamay, nagdaob na si Christ, nag-andam na siya sugbaanan. Ingon ang Bible, naanay isda, naanay bread. Nag-andam si Christ og pamahaw nila. Ninduta nga fellowship, no? Inana katapuhon, no? Kanang mag-family day, tanya, ni kabuntag,
Adto ta mamaw sa baybayon. Unya mag suba-suba ta dito. Bag-o lang yung kuha nga pakul. Ana bitaw. Nduta na no. Unya tamis pa kining isda. Inaana ba nga feeling? Mo ni sila namahaw. Niabot si Christ. Actually wa siya gay ko ana inyong kuha. Dadon ako sa temple wala. Si Christ nag-provide daan og pagkaon nila. Tanaw ang gitudlo din ni Christ. Pedro, wala mo'y kuha, di ba? Okay. Paminaw sa akong tawag nimo karon. Ipakita na ko nimo nga dili ka pagakulangan once maminaw ka sa akong tawag karon nimo. Si Christ aware siya nga tawgon niya si Peter balik sa ministry. So ang concern ni Pedro, unsaon na lang ang need nako, Lord, ang need sa akong family. Ingon si Christ, okay, before ti katawgon Pedro, i-bless ti ka. Akong i-proof nimo, ayaw ka balaka, dili magutman imong pamilya once mubalik ka sa ministry. Makita nimo dinhi una ang grace gipakita, then diha ang ministry. It means nga once mo go ka sa calling sa Ginoo sa imong life, i-provide niya tanang gikinahanglan nimo. Ang imong part na lang ang pag-say yes sa iyahang invitation. O karon ang empty nets nilang Pedro nahimong puno kayo sa isda. Ganiwa na sila kabutangan sa kadaghan. Sa ubang version, nanghatag sila sa mga kauban nilang mananagat nga wala puy kuha. Gitagaan nila. So ang blessing sa Ginoo wala lang nilang Pedro, bisan sa ubang mga tao nga nagapalibot nila, na-appeal sila sa blessing. So once ang Ginoo mutawag nimo sa isa ka ministry na siya call sa imong life, usahay tudluan kaniya sa mga empty nets. Di sa kanya tagaan, aron nga once tawgon ka sa Ginoo diha niya i-demonstrate, okay, ako'y mupuno ana once maminaw ka nako. I know na yung mga empty nets karon sa atong life. Daghan ta gi-blame, tungod magud ani, tungod magud ana. Pero basin di ay mao nay calling sa Ginoo sa imong life. Bakanti atong heart, walay satisfaction, walay joy, walay rest. Bakanti atong mind, gubot, walay clear nga direction. Bakanti, literally atong bulsa, bakante. Bakanti atong love, di ta satisfy, atong heart, di ta satisfied sa love, sa tao nga nagapalibot nato. Daghan kay empty nga nets ang atong kinabuhi. And night challenge ang Ginoo nimo karon, okay, mo obey ba ka? Mo follow ba ka sa kong direksyon? Mo hands up ba ka? Umingon, Lord, willing na ko mo obey sa imong instruction. Maminaw na ko, Lord, unsay tawag nimo sa kong life. Nagtuo ko nga gikan sa pinakabata nga naminaw karon or member sa FMMBC, even visitors, nagid siya tawag sa imuhang kinabuhi. Nagid siya tawag nimo sa una pagid na nga tawag sa nimo. Dili kinahanglan may mong preacher, dili kinahanglan may mong song leader. Bisan sa simple nimo nga mahimo para sa buluhaton, posible diha ka gitawag sa Ginoo. Di man kinahanglan tanan naa ka sa field, manuktok ka sa mga balay, daghag way makasupport ka sa mga buluhaton sa Ginoo. Nagitawag ang Ginoo sa imuhang life. And once imo na siyang paminawon, dagko pa kayo ang promises nga iyang gisaad para nimo. And hangtod nga di nimo na paminawon, nagi bakanti sa imong life. Nagi bakanti sa imong life. Og ang si Christ lang ang makapuno gyud ni ana. Sama sa kanta nga nag-ingon ba, nang labay ang katuigan sa imong kinabuhi, ikaw nagapangita gihapon. Nakita na ba nimo? Nganong nanrabaho man ta, nganong ingon ta sa anak kato eskwela taro. Natay gipangita nga something nga makapuno, makasatisfied sa atong heart. Nakit-an ba na nimo? Nakit-an ba? Unsay feeling? Asa nimo nakit-an? Kanus-an nimo nakit-an? And ingon din ang kanta, hatagi daw higayon si Christ. Hatagi daw siya higayon.
Tagay siyag chance sa imong life nga mo intercede. Tagay dog chance nga i-obey nimo iyang call. How about man ka, Lord? Unsa di itawag nimo sa kong life? Asa ko, Lord, magamit? Nganong naaman ko ani nga talent para asa di ay ni Ginoo? Tanan nimong skills, talent, even circle of friends, part na sa calling sa Ginoo sa imong life. Nganong naabot ka sa Mactan? I believe bisan naabot ka nini nga salog sa FMMBC, part na sa plan sa Ginoo. Walay trahedya, accident sa iyang pananaw. Tanan plan no gina sa Ginoo. How about today, moing ka, Lord? Unsi plano mo sa akong life? Unsi plano nimo Ginoo sa akong kinabuhi? Hatagi gigayon si Jesus. Siya lang ang makapuno sa gipangita sa imuhang kasing-kasing. Amen. Siya lang gid ang makapuno niya na, and di na mahimo sa isa ka desisyon lang. Every Sunday nag-encourage kita sa church sa pag-surrender. Sa pag-surrender ni Christ. Kay every Sunday, every day, every single minute na kinahanglan gyud og Ginoo. Amen. Let's bow down our heads. Father in heaven, pila ka years, months na mi Lord, nagsigig question sa mga empty net sa among life. Nganong bakante gyapon Ginoo? Naaman ta mi kwarta, pero bakante gyapon Lord. Nay something nga gipangita gyapon namong heart nga hangtod karon dili na mo ma-identify. And Lord, gusto na mo Ginoo mapuno mi, ma-clarify karong buntaga. Lord, yes, tagaan na mong chance Ginoo nga ma-inline karon among life nimo Ginoo. Gusto mi mahimong Peter. Dili katong Peter Lord nga backslider, kundi dili ang Peter nga andam na mo balik diha sa imong ministry. And yes Lord, touch our hearts today. Tanduga Ginoo among kasing-kasing. Pasabta mi Ginoo nga kanang mga heartaches, pain, emptiness sa among hearts, emotions, and even in our minds. Mao na Ginoo ang hinungdan ngano nga among kinabuhi Lord hangtod karon wala pay klarong direksyon. Pasabta mi Lord nga kanang tanan Ginoo ang solusyon naa karon sa pag-surrender sa will ni Christ, pag-participate sa ministry, pag-say yes Lord sa calling, sa invitation, pagpangitag way Ginoo asa mi Lord magamit bisan sa simpleng pamaagi Lord. We believe nga kumpara nis imong kahimayaan na ni impact Lord sa imong kingdom, and the same way Lord na kay blessing ihatag sa amuhang life. Bless Lord, bless among decision. All these things we ask in Jesus name. Amen and amen.